Nagkakisa kagawad. Kining puroka isabihan ni sa pinakadako nga purok ning barangaya. Paminaw nako murag wala pa ni natagan og ayuda diri ba. Maunang unha na nako ako mga kalaban. Aron surbol akong kadaugan. Wad! Uy, magkiro diri oh. Matabo ka, Wad! Ihatod ko be. Ihatod ko dong be, ihatod ko dong be. Pinadali na gini mo, Wad. Patik-atik pa din nagdala na kay kog ayuda no. Kana na nga ayuda, Wad ay. Wa pa ni natuwag lain politiko diri. Sa akong pagkabaluwad. Ikaw ba yung nangunguna dali, Wad? Mayo. Sige, ihatod nako. Dunis, Wad. Sa maning PC diri. Ay! Sige, Wad. Okay, Wad. Abot na Wad. Oh, sige, plaster kay mga og nako. O, kana, Wad. Basta na, Wad. Nya, salamat ha, adto sa ko. Wad, dito naman na, Wad. Aw, kaan lang ni isa ka ayuda. Basta ka karong eleksyon, kagawad papi ang buto eh. Ha? Sa man eh. Puro man ayuda ang plite din niya. Wa may kwarta-kwarta. Pre, oh, di ba nakarehistro mang kakaroon nga eleksyon pre no? Oo, nakarehistro ko, nga naman. Isa ra ko matambag ka sa imo pre. Ang mga politiko karon pre, ginapalit nila mga boto. Ikaw pre, bisag unsay mahitabo, ayaw jud na ibaligya imong boto. Ay, di gyud ako na ibaligya, pre. Maskin pag isa ra na akong boto, dako kay nang epekto. O gali no. Basin makuan ka ba nga kung ang barkada nimo mugdagan og kagawad tapos iboto ka kay salig kay barkada mo. Ah, dili ko ana, pre. Di ko para sa uban, pre, na salig og barkada. Mo gani bisan pag maguban ang relasyon pre, importante jud ang boto. Speaking og barkada nga nidagan no. Pak. Itong barkada nga si Papi ba, nagawad, dagal pagkagawad. Dagan na siya di ay. Bit-bit og mga ayuda. Bro ka pre, sa barkada may anang Papi, di dyan ako nabutuhan. Nga naman. Kasi nangutan na pa man kag nganuman, nga kabalo naman kasi kinaiyana. Kabalo naman gud kaniya ba kung sa intensyon man to nidagan siya? Bitaw, pre, tama pud bitaw ka, pre, para mabulsa niya ang kwarta sa barangay ba. Ay natagda pre, ug moagi na diri ah. Ah, sige, pabang-buang ra ta, dre. Ayaw dawata ha, ayaw dawata ug muhatag siya ha. Ah, dili lagi. Yun. Uy, na ako mga tropa nga mga tsuy. Tsuy! Mga pare! Kabalo na mo sa balita? Uy, di hubol mo diya ah? So may balita di ay. Ay, wapagin mo kabalo. Udagan ko pagkakagawad aning barangay na to ba? Tinood na ito kagawad. Anya, botohay ko ninyo ha, kay tropa man ta. Oh, ayuda. Bisan pag trupa ta paps, di ko muboto sa imo eh. Ako pod. Nga, di man ko ninyo buto nga, barkada man kita mo. Mao ganing dili ka na mo iboto kay kabarkada kay taninyo. Kabalo mi kung unsa imong gusto og intensyon. Luy kay tong barangay di mo lambog, ikaw ang madaog. So, gitalo ko ninyo. Dili man sa pagtalo, di ba pre? Oo. Kanang sa reality lang tadriya ba? Bisag hatagan ta mo aning gidala-dalang ako nga ayuda. Sa man ay mga ayuda bi, patana daw bi. Tanawa, ang sisulod na. Sa man ay bugas nga Bugas. 1/4. Midjar raman siguro. Isa ka kilo na. Sa kilo 1/4 raman ni. Minuang tanawa, na dilata. Tanawon dila to na yang nong. Grabe. Awa yan. Quick chow. Ang lud, grabe lang sa. Grabe naman ka. Uy, grabe si kang bugtasan. Ibalik na pre. Kuan mo Bata na lang guna Ayo, ninyo. ibalik. Grabe, ngunana lang jud ay kakagigil makadaog aron makakurakot kag kwarta. Grabe, judgmental kay mo sa kuha ba? Di man ta judgmental pre no, pero dili nalang jud may panindigan ba, di may magpadala lagi, di na mo ibaligya ang boto. What if hatagan ta mog ayuda plus 1,000, di giday ko ninyo ibuto? Pre, may 1,000. Ayaw lagi patintal sa mga ngunana, chik bagamay ra kay nang 1,000 kumpara sa makuha niya nga kwarta sa barangay. Ayaw na, di ta patintalan na. Sige day mo. So ano na lang. 3 ka ayuda plus 3,000. Siya rog di gyapon ko ninyo ibuto? Patana daw. Oh, iya pa. Si Muta, kwarta na, di na piki. Oh, tayo sa kwa. 3,000 na, pre. Ayaw lagi pre. Ayaw pat bisan pag muhatag nag 5,000 pre, di na gamay ra kayo na kumpara sa makuha niya nga makurakot niya ba. Nya kay digin mo. Dili jud eh. Siya nga na, pre. Sure na gyud. Sayang. 3,000. Ayaw gani patintal ba unsa naman ka. Sige. Dili na, lakaw na pasi na Ay, dito. bahala mo, mulakaw na ko. Pasi dito.
patinta lagi pre, gamay ka ng 3,000 eh. Pasag di na siya, di na makadaog. Kinsa ra may magmahay gasto-gasto kwarta para lang mapalit og buto. Tara, mangulit ta. Tara, mangulit ta. Sayang nga, atong 3,000 ni Papi, pre, oy. Sayangan naman, pre, bisag unsa ka lisod ang kinabuhi, pre. Ayaw lagi baligya imong buto, pre. Ang sa ka. Di mo gyapon to siya kabalo kung siya ba atong gibuto. So nasiyangan sa kas 3,000. Naunsa naman kasamot na hinuon na makagaba ka, pre. So dubli-dubli pa ang gaba ni mo ana nga gidawat kag 1,000 niya, di mo ibuto. Nak! Kinsa man yung ayuda diri og 3,000? Yati kang buanga ka, una-una may kagdawat sa ayuda. Ay, happy. Sorry kayo, pre, na dala lang sa pangangailangan Okay, ko. klaro, pre. Balik ko na ko to si Papi. Hati si mama eh. Kalas gawa, wala mo na magbaligya akong buto ba? Saba na yun si mama. Pero anyway, nasa ko i-introduce nyo nga gaming app mo ni ang Epoch Game. I-click nyo ng link nasa comment section tapos click download. Mamili ra ka dra na register og login. Pero kung bago pa ka, mag-register ka sa registration. Butanin mo dra yung cellphone number, password, verification code, o referral ID. Then boom, automatic makasulod na ka sa Epoch Game. Nanay klase-klaseng dula dra na Dragon Tiger, Color Game, ug uban pa. Pero ako, itry ng Color Game kay color raman na. Kung madaogan ka, gusto ka mag-cash out, i-click din mo ng withdraw, ibutanin mo yung Gcash account, OTP, din automatic maka-withdraw na ka. Kunya kung nahotdan kag coins niya, gusto ka magdula, i-click lang ng plaza, mamili ka dyan, 100, 200, 500, 1,000, ug uban pa. Ikaw ray bahala sa Gcash, siya kapoy gamitan yun. So ba, nag-gets ninyo? Kung nag-gets gali ninyo, ayaw ibaligyan yung boto ha.